Ay sa kuy be, ay sa kuy be. Ayaw jud pag dinanghag, kuya. Kay kabalo ka ang target ato ron perting dako ah. Kasabot ka? Yati. Hoy! Oh, saman. Ali pag diri ngano naguna-una man ka? Ay, unsa man nini? Lamiat. Mura kag buang-buang. Ngano naguna-una man ka? Napa kay kog istorya si mo ha? Bumo ka balugod kanang paps. Pwede ko ni imnon. Uhom kay good ba? Sige, imna na. Mukirig yun ka. Hilo na. Yati. Hilo day ni. Asa man ni gamiton? Hiton to jud kay ka sa tong target kay no kay perting dakuha ato. Hiluan na nato to. Tama day no. Pero koy, dapat kini nga trabaho limpyo niya. Paghinay gyud pagbantay si mong lihok. Aw, matik na na. Ako'y bahala ani kirig lagi to. Bantay bitaw kang buanga ka, masipyat lagi ka, ah, impas kag masakpan ka ato. Ingalam ta kasakop to sa kuha. Bantay bitaw niya tara na. Piti lagi tong tawana. Asa naman butong? Iya, mautay yun ay. Gigoy! Oy, saman. Asa man day tani di ay? Pandamay asa man day ta di ay? Sus, mauna jud kag kamatay sa target rong buanga ka. Dili tayo. Kasulti pag di mo. Wala day makasakop diri sa kuang lugar kay pirte ning suka. Tubig-tubig lang sa diri ba kay diet man. Isa koy, isa koy. Murag duol na ta sa hideout sa target. Hinay-hinay ha. Sabot, hinay-hinay. Tara. Naa gyud mong hideout diya. Impas jud ka sa mo aron. Koy, andam na nang hilo diya. Koy. Asan man puni? Hoy, Jigoy! Pagdali diha! Unsa way klaro? Ana ka hinahinay. Gini mo, over man po na ka sa kainay. Dali dali. Kita ka ng tambok kayo nga dakong tao. Kana. Maunay target na to ron ha. Wala akong hiluan. Kita ka ng nag-inom sa tubig. Duha na sila kabuk, duha. What? Duha na ha. Si duha. Duha na. Duha isa ra man guna. Oh, isa na day. Sorry, sorry. Tara, nag-inom sa tubig. Kaning hilo, ibutang na siyang baso para mo kere dito. Na. Ay, ana na yung plano day. Oh, sige. Buhating nag-move si ito. Hinahinay lang ha. Dapat di masakpan. Move! Ikaw ang pag-asa ko eh. Dako kay nag-reward ng kawana. Ian na yon. Sus, ginoo ko. Daghanag advertise ning pangagan niyo. Ibutang na! Eh, ginoo ko ni bataan ni. Sige pa man kag ana-ana diya. Ibutang na diya kay pasin na ta. Tonto kag bata kag along gidilawan man na nimo. Tuwara ni kirig na, bahala na ka diya ah.